Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 8 verse 1 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi: Busa wala nay pagkahinukman alang sa mga anaa diha kang Kristo Jesus nga wala naglakaw sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Tungod kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpahiling kawas kaninyo diha kang Kristo Jesus gikan sa balaod sa salaog kamatayon. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod nga gipahuyang sa unod. Pinaagi sa pagpadala sa iyang anak diha sa hulagway sa makasasalang unod ug alang sa sala gihukman niya ang sala diha sa unod aron nga ang matarong nga gimando sa balaod matuman dinhi kanato nga naglakaw dili sumala sa unod kundi sumala sa espiritu. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita mga kaigsuunan. Sa chapter 7 gilarawan ni Apostle Paul ang dako kayo nga struggle sa Kristohanon batok sa nahabilin pang sala sa iyang kinabuhi. Mao nga sa katapusan sa kapitulo 7 sa verse 24 hangtod sa 25, misinggit gayod si Apostle Paul. Gumikan niini nga struggle. Ang giingon dinhi pagkaalaot gayod nako nga matang sa tawo. Kinsa ang makaluwas kanako gikan sa lawas niining kamatayon. Ug ang tubag usab ni Apostle Paul, salamat sa Ginoo pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. Ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsuunan aduna gayoy paglaom nga maluwas gayod siya sa umaabot totally gikan niining lawas nga adunay sala. Ug niini nga saad sa Ginoo sa kaluwasan sa umaabot mao kini ang naa sa hunahuna ni Pablo sa dihang iyang gisulat ang chapter 8 verse 1. Ang iyang giingon dinhi busa wala nay pagkahinukman alang sa mga anaa diha kang Kristo Jesus nga wala naglakaw sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Samara nga aduna kitay kasiguraduhan sa kaluwasan nato umaabot gikan sa sala totally ug samara nga wala nay pagkahinukman sa umaabot sa atong pagbarog at ubangan ni Kristo nasayod usab kita nga sa pagkakaron nagbarog kita nga wala nay pagkahinukman. There is now no condemnation. Mao kini ang giingon sa verse 1. Kini nga kasiguraduhan mga kaigsuunan nakabase kini sa atong justification kung nahinumduman pa ninyo. Justification, giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo nato kang Hesukristo. Ang pagkahinukman opposite kana sa justification. Ang gipalapad sa chapter 8 mga kaigsuunan parihura sa atong nakita sa chapters 5 hangtod sa chapter 7. Naghisgot kini mahitungod sa resulta sa justification by faith alone. Ang Kristohanong pakigsangka ato kining mabuhat pinasikad sa kadaugan ni Hesukristo ug dili kini pinasikad sa atong mga achievements. Makabarog kita atubangan sa gubat mga kaigsuunan gumikan kay ang gubat gidaog na sa atong Ginoong Hesukristo ug ang kaaway nga si Satanas napildi na. Adunay duha ka matang sa mga tawo niining kalibutana. Una, ang mga anaa diha kang Kristo Jesus ug ikaduha, ang mga nagpabilin diha kang Adan.
By nature mga kaigsuunan, anaa kita diha kang Adan. Gipakatawo kita niining kalibutana nga nahisakop sa linya ni Adan. Nakigambit kita sa sala ni Adan ug ang pagkahinukman ni Adan. Mao kini gihimong tataw ni Pablo sa chapter 5 verse 18. Ang giingon din hiyo, pinaagi sa usa ka paglapas midangat ang paghukom sa tanang mga tawo. So pinaagi sa paglapas ni Adan kitang tanan nahimong hinukman. Apan ang pagkaanaa diha kang Kristo gikinahanglan gayud ang pagkakabig niini. Ang kabag-uhan gikinahanglan niini ang pagduol nato kang Hesukristo pinaagi sa pagtuo ug paghinulsol sa tanan natong mga sala. Ang mga nagsalig lamang kang Kristo nahiusa diha kaniya. Mao kini but pasabot sa giingon ni Pablo nga in Christ anaa diha kang Kristo. Alang sa mga tawo nga anaa diha kang Kristo wala nay pagkahinukman pa. Dili na sila hinukman karon ug hangtod sa kahangturan. Ug ang tataw kaayo nga implication niini mga kaigsunan is that ang mga wala diha kang Kristo anaa pa sa pagkahinukman. Hinukman pa sila. And then sa bersikulo 2, gihatag ni Pablo ang kalainan sa balaod sa sala ug kamatayon batok sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Samtang ang kapitulo 5 hangtod sa 8, ang focus niini mao ang bunga sa justification. Ang unang bahin sa chapter 8 nagdirect sa atong attention sa sanctification. Unsa man kining sanctification? Kining paghimong balaan sa tanang mga magtutuo. Alang sa mga anaa diha kang Kristo, ang ilang sala wala lang gitangtang gikan kanila legally, forensically sa libro sa Ginoo sa iyang korte sa langit, pinaagi sa justification, gitangtang usab kini sa balaang espiritu gikan kanila pinaagi sa sanctification or paghimong balaan. So niining taknaa atong sabton ang biblical doctrine of sanctification or paghimong balaan. Mao kini kasinatian sa tanang mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug adunay tulo ka punto ang atong pagtuo niining taknaa. Una, ang paghimong balaan o sanctification mahitabo lamang kini kanato pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa verse 2 sa atong teksto, tungod kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpahiling kawas kaninyo diha kang Kristo Jesus gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. So, ang tawag ni Apostle Paul sa usa ka Kristohanon is that he is in Christ. Anaa siya diha kang Kristo. Ganahan ra ba kayo si Pablo niini nga expression kining in Christ diha kang Kristo? Gigamit niya kini 25 kahigayon. Romans chapter 8 verse 1 for example, busa wala nay pagkahinukman alang sa mga anaa diha kang Kristo Jesus nga wala naglakaw sumala sa unod kundili sumala sa espiritu in Christ Jesus. Romans chapter 12 verse 5 ang giingon dinhi, busa kita nga daghan usa ka lawas diha kang Kristo ug ang matag usa mga sakop sa usag-usa. So gigamit na usab ni Pablo ang phrase nga diha kang Kristo. 1 Corinthians chapter 1 verse 30 ang giingon dinhi, apan kamo anaa diha kang Kristo Jesus nga nahimong kaalam alang kanato gikan sa Dios ug pagkamatarong ug pagkabalaan ug katubsanan. So isip mga Kristohanon, nahimo kitang kabahin sa kinabuhi ni Kristo sa tanang pamaagi. Kining pagkahiusa nato diha kang Kristo, misteryoso gayud kaayo mga kaigsuunan. Gipahisama kini sa Biblia sa usa ka kasal nga ang bana ug ang asawa nahimong usa ka unod ug lawom kaayo kini nga pagkahiusa. Karon kung kita anaa diha kang Hesukristo, nahimo kitang nakigambit sa kinabuhi ni Kristo in an intimate relationship, suod kaayo nga relasyon. Ang atong kinabuhi nahimong usa lamang diha kang Kristo. The union with Christ, mga kaigsuunan, usa kini kapag kahiusa nga naghatag kanato og kabag-uhan. Ang giingon ni Apostle Peter, nahimo kitang nakigambit sa iyang balaan nga kinaiyahan. 2 Peter chapter 1 verse 4, ang giingon dinhi,
Ingon ana niya gihatag kanato ang iyang mga mahinungdanon ug dako nga mga saad aron nga pinaagi kanila makaikyas kita gikan sa pagkadunot nga anaa sa kalibutan gumikan sa mga daotang tinguha ug mahimong kabahin kamo sa kinaiyahan ni Kristo. So if you are in the Lord Jesus Christ, you have become a partaker of the divine nature of Christ. Niadtong namatay si Kristo, nahimo kitang gawas nun gikan sa silot sa sala. Pero dili lang kana ang panalangin nga atong naangkon. Giluwas usab kita niya gikan sa gahom sa sala. Dili lang gikan sa silot sa sala, kundili gikan sa gahom sa sala. Sa justification, mga kaigsuunan, naluwas kita gikan sa silot sa sala. Pero ang justification ug ang sanctification, kining paghimong balaan, dili kini mabulag. Matud pa ni John Calvin, samara nga si Kristo dili kuno mabahin sa daghang mga bahin, ang duha ka mga butang, ang justification ug sanctification, dili kuno kini mabulag. Inseparable kini, dili mabulag. Matud pa ni A.A. Hodge, kung aduna kuno'y tawo nga naghuna-huna nga siya Kristohanon ug nga gidawat na kuno niya si Kristo alang sa iyang justification, pero at the same time wala niya dawata si Kristo alang sa iyang sanctification, kanang tawhana ga ilusyon lamang diha sa iyang kasinatian. Sa tinuod lang diha kang Kristo, ang tinuod nga Kristohanon dili na ulipon pa sa sala. Posible lamang kini gumikan kay aduna kitay bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Mao nga sa kapitulo 6, mga kaigsuunan, gipasabot gayod kaayo ni Apostle Paul ang relasyon sa usa ka Kristohanon ngadto kang Hesus. Ang giingon ni Pablo, nabautismuhan kita ngadto kang Kristo. Romans chapter 6 verse 3 hangtod sa 4. Ang giingon dinhi, o wala ba kamo masayod nga kitang tanan nga mga nabautismuhan diha kang Kristo Jesus, mga nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Busa kita gilubong na kauban niya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, nga kung giunsa nga si Kristo nabanhaw pag-usab gikan sa mga patay pinaagi sa kahimayaan sa Amahan, maingon man usab kita nga makalakaw diha sa bag-ong kinabuhi. So nasumpay na kita diha kang Kristo, nahimo kitang kabahin sa iyang kinabuhi. Ug kining susama nga kamatuoran atong makita sa Galatians chapter 2 verse 20. Ang giingon dinhi, gilansang ako kauban ni Kristo ug dili na ako ang nabuhi pa, kundili si Kristo ang nabuhi dinhi kanako, ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon diha sa unod, gikinabuhi nako pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mihatag sa iyang kaugalingon tungod kanako. So diha kang Kristo, namatay kita kauban niya ug gilubong usab kita kauban niya. Namatay kita gikan sa pagbulutan sa sala. Namatay kita gikan sa teritoryo sa sala. Gilangkat na kita gikan sa gahom sa sala. Mo kini gipasabot ni John Murray, ang tawo kuno nga namatay gikan sa sala dili na magkinabuhi pa sa sala. Dili na kini mao ang naghari sa iyang hunahuna, sa iyang pagbati, sa iyang kabubuton, sa iyang kinabuhi ug sa iyang mga binuhatan. Ug dili lang kay namatay kita kauban ni Kristo, nabanhaw kuno usab kita kauban ni Kristo. Mao kini giingon sa verse 4. Aron nga ang mataro nga gimando sa balaod matuman dinhi kanato nga naglakaw dili sumala sa unod kundi sumala sa espiritu. So, ang teritoryo nga atong gilaktan karon bag-o na. Dili na kita mubalik pa sa karaan natong kinabuhi. Dili na kita malipay sa sala karon. Dili pareho kaniadto. Aduna kitay bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Ug nagpuyo na kita sa bag-ong gingharian. Ang giingon sa Ephesians chapter 5 verse 8. Tungod kay kamo kangit-ngit man kaniadto, apan karon kahayag na diha sa Ginoo. Paglakaw kamo nga sama sa mga anak sa kahayag. Mao kini ang larawan sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Natuman sa Dios diha kang Kristo, ang dili matuman gayod sa balaod. Romans chapter 8 verse 3. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod nga gipahuyang sa unod.
pinaagi sa pagpadala sa iyang anak diha sa hulagway sa makasasalang unod, ug alang sa sala gihukman niya ang sala diha sa unod. So mao kadto ang unang punto, ang sanctification or paghimong balaan, mahitabo kini kanato pinaagi lamang kang Kristo. Ikaduha, mahimo kitang balaan or mas sanctified pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Dili lang kay ang sanctification mudangat kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, ang sanctification usab mudangat kanato pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Mao kini giingon sa Romans 8 verse 2. Ang giingon dinhi, tungod kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpahiling kawas kaninyo. So ang balaang espiritu ang gitawag ni Pablo dinhi og espiritu sa kinabuhi. Kini tungod kay ang balaang espiritu mauman ang agent or ahente sa kinabuhi. Si Jesus ang naghatag og kinabuhi apan miabot kini kanato pinaagi sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mao ang ahente sa atong bag-ong pagkatawo. The Holy Spirit is the agent of our new birth. Ang atong espirituhanon nga kinabuhi, ang regeneration o ang pagkabanhaw sa atong patay nga kalag gumikan sa sala ug nabanhaw na kita sa bag-ong kinabuhi, midangat kini kanato pinaagi sa balaang espiritu. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Titus chapter 3 verse 5. Ang giingon dinhi, giluwas kita niya dili tungod sa mga buhat nga atong gibuhat diha sa pagkamatarong, kundili sumala sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatawo pag-usab ug sa pagbag-o pinaagi sa Espiritu Santo. Ang balaang espiritu mao ang atong gahom ngadto sa pagkabalaan. Ug ang susamang gahom nga mibanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, mausab ang nagbanhaw kanato ngadto sa bag-ong kinabuhi. Romans chapter 8 verse 11 ang giingon dinhi, apan kung ang espiritu niya nga mibanhaw pag-usab kang Hesus magpabilin diha kaninyo, siya nga mibanhaw pag-usab kang Kristo gikan sa mga patay, muhatag og kinabuhi sa inyong mga lawas nga adunay kamatayon, pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo diha kaninyo. So nakita nato mga kaigsunan, it is through the Holy Spirit that dwells in us nga kita mahimong balaan at tubangan sa Ginoo. Ang balaang espiritu alang sa tinuod nga Kristohanon mauna ang nagakontrolar sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing, sa iyang kabubuton. Samara nga ang alkohol, ang bino, mao ang mukontrolar sa hunahuna sa usa ka hubog in a natural sense. Ang balaang espiritu usab mao ang nagakontrolar sa tinuod nga mga Kristohanon. Ephesians chapter 5 verse 18 ang giingon dinhi, ayaw kamo pagpahubog sa bino nga kini hilabihan gayod nga mangilad, kundili pagpapuno kamo sa espiritu. Ang balaang espiritu mao ang agent of sanctification or paghimong balaan, o gipahiling kawas kita sa balaang espiritu gikan sa pagkaulipon sa sala. Ug unsa pa, gihatagan usab kita niya og gahom nga magkinabuhi og balaan nga kinabuhi. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 ang giingon dinhi, apan kami kinahanglang kanunay nga magpasalamat sa Dios tungod kaninyo, mga igsuon nga hinigugma sa Dios, tungod kay gipili kamo sa Dios isip una nga bunga sa kaluwasan pinaagi sa pagpabalaan sa espiritu ug pagtuo sa kamatuoran. So ang balaang espiritu mao ang naghimo kanatong balaan, ang balaang espiritu mao ang nagpukaw sa atong kasing-kasing alang sa Ginoo. Ang balaang espiritu mao ang nag-uyog sa atong kasing-kasing aron makabaton kini og pagbati ngadto kang Kristo. Ug ang pinakadako nga buhat sa balaang espiritu mao nga iya kitang tabangan nga himayaon si Kristo. John chapter 16 verse 13 and 14 ang giingon dinhi, apan kung moabot na ang espiritu sa kamatuoran, giyahan niya kamo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, tungod kay dili siya magsulti nga gikan sa iyang kaugalingon, kundili ang unsa mang butang nga iyang madungog, kana ang iyang isulti ug iyang ipadayag kaninyo ang mga butang nga umaabot. Himayaon niya ako tungod kay iyang dawaton ang iya kanako ug kaninyo iyang ipadayag. So,
gumikan lamang sa balaang espiritu nga ang atong mga tinguha nakasentro diha kang Kristo. Ang Kristohanon nga kinabuhi, it's not about motivation. Ang atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, gumikan kana sa atong gugma alang kang Kristo. O kini nga gugma, mao kini ang gidagkutan sa balaang espiritu. So mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, ang sanctification o paghimong balaan, prinsipyo na kini nga gitanom sa balaang espiritu sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ug kini nga prinsipyo mao kini ang naga-operate sa kinabuhi sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Diha kang Kristo pinaagi sa espiritu, aduna kitay kagawasan mga kaigsuunan gikan sa gahom sa sala. Ang Kristohanon dili na ulipon pa sa sala, namatay na kita kauban ni Kristo. Ang daang pagkatawo gilansang na kauban ni Kristo. Ug aduna na kitay bag-ong relasyon karon sa balaod sa Dios. Sa una ang balaod sa Ginoo kabug-aton kayo kanato, pero ang balaod sa Ginoo karon kalipay na natong sundon mga kaigsuunan. So aduna kitay bag-ong relasyon sa balaod. Romans chapter 6 verse 14 ang giingon dinhi. Tungod kay ang sala dili na makahari pa kaninyo, tungod kay dili na kamo ilalom pa sa balaod kundi ilalom sa grasya. So ang balaod dili na makakondenar pa kanato, gumikan kay gituman na ni Kristo ang tanang gidikta o gimando sa balaod. Romans chapter 8 verse 3. Gibuhat kadto ni Kristo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Romans chapter 8 verse 3. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod nga gipahuyang sa unod. Pinaagi sa pagpadala sa iyang anak diha sa hulagway sa makasasalang unod ug alang sa sala gihukman niya ang sala diha sa unod. Ang matag Kristohanon mga kaigsuunan napuno sa balaang espiritu. Romans chapter 8 verse 9. Kinahanglang mapuno sa balaang espiritu. Ang giingon dinhi, apan kamo wala diha sa unod kundili anaa sa espiritu, sanglit nagpabilin man diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Apan kung si bisan kinsa walay espiritu ni Kristo, siya dili iya kaniya. And again, ang ilhanan nga ang usa ka tawo anaa ang espiritu ni Kristo sa iyang kinabuhi is that magkinabuhi siyang balaan. Nagpasakop siya sa pulong sa Ginoo, nagpasakop siya sa kabubuton sa Ginoo. Niadtong giluwas kita sa Dios, ang balaang espiritu nagpanglihok sa atong kinasuluran nga dili gayud nato mabalibaran ang iyang pagtandog mahitungod sa atong sala, ug ang balaang espiritu usab ang naghatag kanatog pagtuo ug paghinulsol. Ug dili lang kay dinhi kini matapos, ang balaang espiritu nagpadayon sa pagpanglihok sa kinasuluran sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Mao nga ang description sa tinuod nga Kristohanon nagkinabuhi gayud nga balaan, gumikan kay anaa kaniya ang balaang espiritu. Ang tanang tinuod nga Kristohanon nagadugang ang ilang kahibalo mahitungod sa sala, mahitungod sa ilang kaugalingon, ug mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pulong. Ang matag tinuod nga Kristohanon nagkadugang ang iyang pagkabalaan. Prinsipyo na kini nga dili mabali sa kinasuluran sa usa ka tinuod nga Kristohanon. So ang pangutana niini mga kaigsuunan, unsa may explanation nganong at the same time nag-struggle kita diha sa prinsipyo sa sala nga nagpanglihok sa atong unod, but at the same time gidumalaan kita sa balaod sa balaang espiritu, the principle of the Holy Spirit nga nagpanglihok sa atong kinasuluran. Well, ang pulong sa Ginoo mo'y naghatag kanato og tubag. Kanang duha ka mga butang maugyod kana ang realidad sa tanang tinuod nga Kristohanon. Nag-struggle kita batok sa sala, pero ang sala wala nagdumala kanato. Ug nagatubo kita diha sa pagkabalaan. Pwede gayud kaayo nga imong ingnon mga kaigsuunan nga ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpildi sa balaod sa sala ug kamatayon. Ang pangutana niini, realidad ba kini sa imong kinabuhi? Mao ba kini ang kamatuuran sa imong kinabuhi?
Anaa ba kanimo ang realidad ni Kristo diha sa imong kinasuluran? Ug ikaw anaa ba diha kang Kristo? Aduna ba ikay buhi nga relasyon sa atong Ginoong Hesukristo? Anaa ba ang realidad sa balaang espiritu sa imong kinasuluran? Ang iyang gahom ug ang iyang influence? Ug nagatubo ba ikaw ug nagkadugang ba ang imong pagkabalaan? Mao ba kini ang prinsipyo sa grasya sa Ginoo nga nagpanglihok sa imong kinabuhi, samtang ang balaod sa sala ug sa kamatayon nagkahuyang ug nagkahuyang diha sa imong kinabuhi. Higala kung walay pagkabalaan nga makita sa imong kinabuhi. Bisan pagkapila ka moangkon nga Kristyan, pero kung tanawon ang imong kinabuhi, walay kalainan sa mga dili Kristohanon, walay kalainan sa mga iya sa kalibutan, iya kang Satanas, kusog gihapon ikaw mamalikas, madudahon ang imong kasing-kasing, madinumtanon, laway kanunay ang sulod sa imong kasing-kasing ug hunahuna ug imong gilabanan ang mga butang nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Bisan pa og kapila ka moangkon nga Kristohanon, apan ang description sa imong kinabuhi layo ra kaayo sa description sa usa ka tinuod nga Kristohanon, sumala sa gipadayag sa Biblia, nan higala dili ikaw tinuod nga magtotoo. Ang imong kasing-kasing wa pa na bag-o, gidumalaan pa ikaw sa sala ug nahigugma ikaw sa sala. Now adunay imbitasyon ng atong Ginoong Hesukristo. Diha kaniya adunay tinuod nga kabag-uhan. Dili lang kay justification ang gihatag sa Ginoo sa tanang mga tinuod nga Kristohanon, kining justification, kining giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo, dili lang justification ang atong naangkon, kundili sanctification usab, nga ang buot ipasabot niini higala ang tinuod nga Kristohanon gihatagan og bag-ong kasing-kasing, gilangkat ang kasing-kasing nga bato ug gipulihan kini og kasing-kasing nga unod. Mao nga aduna na siya'y bag-ong pagbati, aduna na siya'y bag-ong kabubuton ug dili na matuman ang iyang gusto kundili nagpasakop na siya sa kabubuton sa Ginoo ug ang balaod sa Ginoo sumala pa ni Apostol Juan, dili kini kabug-aton. Mao kini ang description sa tinuod nga Kristohanon. Dili di ay kining moangkon og Kristohanon na dawat na kuno niya ang Ginoo, mi-recite na siyang sinner's prayer, pero ang iyang kinabuhi layo ra kaayo sa biblical description of a Christian. Hinaot mga kaigsuunan nga ato kining pamalandungan. Ilabi na kanimo higala, basin og exposed ka sa usa ka Christian church, taod-taod ka nang nagatambong ug ga-imagine ka nga tinuod ka nga Kristohanon, pero kung i-evaluate nimo ang imong kinabuhi, dili gayud makita ang kabag-uhan, at dili ka na tinuod nga Kristohanon. Gumikan kay ang giingon sa Biblia, ang tanang mga anaa diha kang Kristo bag-o nang binuhat. Ang daan milabay na ug tan-awa ang bag-o miabot na. So ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy kabag-uhan. Nganuman, gumikan kay gihatagan siya sa Ginoo og bag-ong kasing-kasing ug ang balaang espiritu nagpanglihok na sa iyang kinabuhi. Mao kini hinungdan nga ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy kabag-uhan. Higala kung dili kini makita sa imong kinabuhi, kung ang sala imo gihapong gihigugma, kung ang sala imo gihapong gidepensa, gilabanan or gitabun-tabunan, nan dili ikaw tinuod nga Kristohanon. Come to Jesus Christ. Anaa lamang gayud kang Kristo ang tinuod nga kabaguhan, pero ang tanang mga tinuod nga nagsalig kang Kristo, dili lang justification ang gihatag sa Ginoo kanila, kundili sanctification usab. Ang justification kining giisip kang balaan sa libro sa kinabuhi, maangko nato kini pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang justification dili pwedeng bulag sa sanctification. Ang sanctification mao kini ang ebidensya nga tinuod ikaw nga na-justified. Ang balaan nga kinabuhi, ang kabag-uhan nato, mao kini ang ebidensya nga tinuod ikaw nga naluwas, nga gihatagan ka sa Ginoo og bag-ong kasing-kasing ug hunahuna. Mao kini ang black and white description mga kaigsuunan sa tinuod nga Kristohanon. Dili nato balion ang description sa tinuod nga Kristohanon. Dili nato i-modify
ang paglarawan sa tinuod nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon, bag-o na ang iyang kinabuhi, bag-o na ang iyang pagkatawo, naglakaw na siya sumala sa kabubuton sa Ginoo. Susiha ang imong kinabuhi higala, paghinulsol sa imong sala, ug dangop kang Kristo, ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahin na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.